kanang pwede na ko maningil. Kanang nakainom daw ka tong hiram mo sa kuha. Ay, kanang pwede ko muhangyo nga kanang maningil nang tako ba? Ay, kanang basig okay lang ba nga ako nang kuhaon tong imong gihiram sa kuha? Uy, ayaw kalain ha, kanang gamiton na magud kayo na ko ang kwarta, basi pwede na nako kuhaon. Hoy! Hoy, lain ba ato ba? Ayaw lang jud kalain ha, kanang uy, kanang lisod jud panahon karon ba nya nagka ano po dapikan po ko. Basi pwede na nako tumakuha to imong gihiram sa kuha. Hoy, kumusta naman ka? Hoy, mayo gani kay nakita ta ka karon, ikaw jud ang tubag karong adlaw sa akong mga pagampo ba. Ug kanang lain pa ato, basin pwede na nako makuha tong imong gihiram. Ibugaw yun sa di ay pag-approach para lang jud kanang dili malain sa tuang ang paninglon ba. So pag-approach naglibog jud ko. Ay, Ginoo na lang mag-igo sa inyo ha. Ay, mubayad maayo og dili. Oh, ayo na lang pod.